Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga mao'y naghimog dalan diha sa dagat ug agianan diha sa laom nga katubigan, nga mao'y naglaglag sa karwahe, sa kabayo ug sa mga sundalo. Mangapukan sila ug dili na makatindog, gipalom sila sama sa pabilo. Apan ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang mga nangagi ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon mutungha kini ug makita ninyo. Maghimo ako og dalan dito sa kamingawan ug mga suba dito sa disyerto. Pasidunggan ako sa ihalas ng mga mananap, mga lubo o mga asbestos. Kay padagay dayon ko ang tubig dito sa kamingawan o mga suba dito sa disyerto. Aron himnon sa pinili kong katawhan, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kauganingon, aron dayon nila ako. Ang pulong sa Ginoo. Tungod sa kahibalo bahin ni Kristo Jesus nga akong Ginoo
nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo o mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikat sa pagtuman sa balaon, kundi sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Diyos o gipasukan sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo o masinatid ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Ingon man nga makaambit ako sa iyang mga pag-antos o nga mamatay ako sa sama sa iyang pagkamatay uban sa paglaom nga ako banhaw. Wala ako magpasabot nga nakabot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako pagpalingkamot sa pagkabot ni ini, kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Hinoon, mga igsoon, wala gayon ako maghuna-huna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao, ang pagkikalimot sa nangagi o ang pagpalingkamot kutob sa mahimo ko aron makabot sa dakanan. Busa nagdagan ako diritso gayod sa dakanan aron maangkon ko ang kanti nga mao ang pagkatinawag sa Diyos pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlog gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya ang tanan na mauli apan miadto si Jesus sa buntod sa olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo, mialirong kaniya ang mga tawo ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod o sa mga pariseyo nagdala usa ka babae nga hisampan nga nanapaw o siya gipaatubang nila sa tanan. Mingon sila kang Jesus, magtutudlo, kining babayhana hisampan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batunon hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitukob si Jesus ug misulat sa Yuda ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarug sila dito nga namutana, mituihat si Jesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasalama oy paunanga pagbato kaniya. Unya mitukob siya pag-usap ug isulat sa yuta.
Sa pagkatungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay sila pamahawa. Una, ang mga tigulang. Nahabilin si Jesus o ang babae nga nagbarog ihapon dito. O si Jesus may tuihad o miingon kaniya. Babae, hain man na sila. Wala ba'y nagpabilin arong pagsilot kanimo? Wala sir, siya mitubag. Kung mao ka na, si Jesus mingon kaniya, dili usab ako mo silot kanimo. Lakaw na o gayaw na pagpaksala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.